Misaka sa 26.99% ang natalang sunog sa 2024 kung itandi sa datos nga natala sa 2023. Subay sa report sa Bureau of Fire Protection, 847 ka mga fire incidents sa tuig 2024, samtang ana sa 667 ang na-record nga sunog sa 2023. Pinakadaghang natalang sunog ang bulan sa Marso ug Abril, sanglit ting-init kini. Apan, mas ubos hinuon ang kinatibuk ang danyo sa 2024. Base sa datos sa Davao City Fire District, 20.12% kung 24 million pesos ang danyos nga natala sa 2024. Nanguna sa talaan sa BFP ang electrical ignition tungod sa arcing, ang kasagarang sinugdanan sa sunog. Gisundan kini sa electrical ignition caused by loose connection, sunog sa basura nga mikanit sa gambalay, grass fire ug ikalima ang sigarilyo. 273 ang natala nga sunog sa residential, samtang 107 sub sa non-residential ug pinakadaghan ang natala sa non-structural nga miabot sa 417. Nanguna sub sa listahan sa BFP ang barangay 76A nga dunay natalang daghang sunog sa tuig 2024. Ikaduha ang Buhangin. Misunod sa listahan ang barangay Maa, Panakan ug Batina Crossing. Pahimangno ni Fire Senior Inspector Francis Maricen Rehas, ang Chief sa Public Information Unit sa Davao City Fire District Region 11, siguruhon nga dili substandard ang mga gamit sa balay, hilabi na sa mga appliances. Tumawag agad, wag po muna tayong mag-Facebook Live or mag-post, tumawag po tayo agad, no? Just dial 911 ma'am, or kung alam nila yung mga hotlines ng mga nearest fire stations, they can immediately call and then we will respond immediately. Dugang niini, nga unta seryosohon sa publiko ang ginahimo sa BFP nga mga community lectures, kay dako kini og tabang ug ang mga drill para malikayan ang sunog ug mahibaluan kung unsay angay buhaton panahon sa emerhensya. Shiny Bulyeser, Newsline Philippines, stay safe!